Wad-an na hinuon ko gana mo eskwela. Kay si Kustan, ilugan kay baon. For sure, kini akong baon karon, iya na pud ning ilugon. Eh, naglagot na jud kog maayo ana niya ba? Palaaway kay sa ako ah. Anusta pa man jud ko ana niya undangan oy, kay naglagot na kay kunyag maayo. Kustan, pangit, batig nawong! Negro, pangag, dangas, bati kay kagnawong! Ta, kabalos na lagi ko! Kaayo lang yun niyang ihulog diri sa tulay! Buktot mang yun ba? Hoy, naunsa di ay ka? Batig naw! Ay sige pilapil, ihulog ti kaning tulay ron! Nganong magsinggit-singgit makadire, mura man kag nabuang. Ikaw mo'y buang! Pahawa para gud diri abe! Basig isubak ti ka karon sa kong kalagot ba? Sige, singgit-singgit jud. Mabuyagan bitaw ka dire. Wala ko'y labot! Naglagot ko! Kustan! Pangit! Kuara o, singgit pa, nagkapagaw-pagaw na gani ka ana. Ay pagbuot! Sumbagay na lang be! Kay apil-apil ka! Bahala ka, di ka mo tuo, dira na ka. Suyaon! Apil-apil! May pamagkaon-kaon ko! Mabusog pa ko! Maabot lang gikaron si Kustan! Ako man yung ihulog aning tulay ba? Lami ba yun niya akong baon kay Luke Bread? Ug iya palagi ning ilugon? Paksit man yun na iyang naong ba? Mapangag man yun siyag samot ba? Hala, si Agata bay. Uy, naa na pud sa gikaon bay. Unsa na pud kaya na? Murag lami bay. Look bread. Di daw be, panidaan ako. Padamia, oy! Uy, ikaw na pod! Kanang lami lagi namin gikaon. Hatagi ko be. Eh, nga, dili ko manghatag. Dalua pod nimo oy, daghan man kay na imong look bread. Unyag dagan, pagpalit! Murag ulit gihapon bay. Naghulat siguro nga kuhaon na pud nako na tanan. Unsa imong giingon? Ha? Wala, ingon ko dalo ka. Hala, unsa man to? Ha? Unsa man? Ngi! Bagag na wong! Ngi! Pangag, pangag! Pangag di ay ha? Oh, imuha na ni. Ew! Kalain og nawong oy! Hinawayon ni kay ka sa kuha ha? Dalo pa jud kay ka. Ha! Hala, hala! Ang pangag! Ang pangag! Ang pangag! Pangag! Dagan jud! Dagan jud! Wala na ba kato nakasunod tong pangag? Lagot jud kaayo. Gitripan na pud ko niya. Kwaon na punutan niya akong baon. Pero time pa. Atong niagi, gibutangan ako ang panog sili. Hilak-hilak siya. Pero karon, butangan kaya nako nig ite. Palaman. Brighta gyud na ako oy. Makabalos na jud ko atong pangaga to. Be, butangan nako. Asa ka atong amawa to ay? Naara man gito diri ni tago. Makita lang ti karon, hurot gyud na imong baon. Pais na siguro ni. Ipakaon ako ni sa pangag nga ulit. Ha! Naara day ka diri ni tago ha? Kustan, nakitaan day ko nimo. Ay wala, tago-tago pa ka ha? Ambi na imong pagkaon. Amigo na ta Kustan, ayaw nagsuko-suko, ayaw na kog awaya. Oh, imuha na niyo. Mao na lamang gud nila biningon. Muhatag man ka di ay, imo pa jud kong gikapoy. Ambi be. Dara oh. Amigo na ta Kustan ha. Oh, daw? Lami. La la lame. Ay na. Baho lagi nagiti. Ha? Bahog ite? Lame? Busit ka agata. Da, ulit man. Kabalos lagi ko.